Ingon pastong higala nga membro sa iglesia ni King Kong, ihag yung tawag anang paningkamutan bang isulod ang ilahang pangunahon na o ilang ipasangil sa mga Katoliko pariha nato. Naunsa man, pag minguntag ang Santo Papa mo ang Supreme Head, buti pasabot siya na tag-iya sa Iglesia Katolika. Pag minguntag ang Santo Papa Supreme Head, mas labaw pa siyang Kristo. Dili, oy. Ang Santo Papa, dili pariha kang Manalo. Nga naman, kasi Manalo, ang ubang mga founder sa kining gitawag og mga lain-laing sekta, sila man ang mga tag-iyaan ng mga iglesia nga ilang gitukod, mga sekta nga ilang gitukod. Pero ang Santo Papa dili man siya maong tag-iya mo bitaw si Pope Francis karon ika-266 na ka Santo Papa. Nya lain-lain ang rasa, lain-lain ang pangalan, dili na sila kadugo. So buot ipasabot kining maong gitawag og Santo Papa dili siya ang tag-iya. Pero naman lang kita pagtulunan nga ang Santo Papa Supreme Head. Nga naman, tungod kay ang atuang pagtuo, pagbingon tagsimbahan composed of the militant church, the suffering church, and the triumphant church. Ang Santo Papa, siya ang supreme head, siya ang pinakalabaw only to the gitawag og the militant church. Aniya, ato ang basahon sa ato ang pagtulunan. Niya ha? 1823 mo gihapon the sources of the Catholic dogma. Nag-ingon, if anyone that says that the blessed Apostle Peter was not established by the Lord Christ as the chief of all the apostles, pinakalabaw, pangulo sa mga apostoles, and the visible head of the whole militant church, or that the same received great honor but did not receive from the same our Lord Jesus Christ directly and immediately the primacy in true and proper jurisdiction, let him be anathema. So ang Santo Papa, siya lang ang pinakalabaw nga gitawag og pangulo sa simbahan nga naglawig aning kalibutan. Pero ang tibuok tawag anang simbahan ang pangulo si Kristo. Ang Santo Papa igo lang siya nga nangulo, igo lang siya nag-administrate sa militanting simbahan o sa kining gitawag og simbahan nga nakigbisog aning kalibutana. Nga diin gitugyan ni Kristo, gito niya nga niingon siya nga feed my lamb, feed my sheep. So buot ipasabot ang Santo Papa, kuan siya tawag anang siya ang pinakapangulo sa tanang pangulo dinhi sa simbahan sa kalibutan. Visible head, makita nga pangulo kay ang Kristo na naman sa langit, na ang Kristo ang iyang presensya, ang iyang panggamana ani ining maong simbahan na, pero dili man pwede nga wala sila makita nga pangulo ni ining maong simbahan na. Mo na nga na ay representante, na ay successor sa San Pedro nga gitugyan ni Kristo nga mo ay mudumala ni ining maong gitawag og simbahan na, mo nang na ang Santo Papa. So, mo na ang question, kinsa man ang pinakapangulo? So, sa militanteng simbahan, sa church militant, dinis kalibutan, ang visible head, ang chief of the apostles, nga makita nato nga San Pedro karong panahon na maokining ato ang gitawag og Santo Papa. Yang Santo Papa, dili man siya kuan, dili man siya tawag anang perfect, na panahon nga musunod siya studo simbahan Katolika, na panahon nga siya ang kagalingon musimang studo simbahan Katolika, kay normal man na sa usa ka pangulo nga pareha nato tao. San Pedro bitaw si Piat man pod, di ba? Ato ang tawag anang tan-awon diya sa balaang kasulatan. Pero wa nagpasabot nga nawala na ang iyang pagkapangulo, nagpabilin gihapon ang iyang pagkapangulo bisan pa orloyo sa gitawag niyang kahuyang. Pero ato ang timan-an sa tibuok simbahan Katolika nga naa ang simbahan sa langit, simbahan nga tawag ining nag-antos mootong sa purgatorio, o simbahan nga naglawig aning kalibutana. Ang Kristo kanunay nag-uban niini, unya ang Santo Papa igo lang nag-administrate. Siya ang administrator sa simbahan nga gitugyan ni Kristo niya. Niining maong gitawag og kalibutana. So, lahi ang Santo Papa kang Manalo, kay ang Santo Papa only an administrator, pero si Manalo siya ang owner, siya ang tawag anang incorporator, at the same time siya pod ang tawag ining fundador or founder. Ngunang gitawag siya present head, the supreme head, or executive minister nila. So siya ang pinakalabang ministro. So buti pasabot,
Makita nato nga ang papa og ang kining kang manaluyloy ug ubang pang gitawag og mga miyembro gitukod og tao, sila ang tag-iya sa iglesyang ilahang gipamtukod. Pero kang Kristo, ang Santo Papa, igo lang nag-administrate, nagdumala sa simbahan na gitugyan ni Kristo didto nila. Nang ayaw ta pailad ngano man kay kini mo mga tawhana hilig kay makutlo og librong Katoliko apan ilang lubagon ilahang tawag anang tuison ang maong pagkutlo aron pagpanglingla pagpangilad ng natong mga inosente kadtong mga inosente nga gitawag og mga Katoliko. So next na pod at wala pong tubagon ang iyang next na pod nga argument kay para makita ninyo nga kining mga tawhan na mangingilad ining dagko. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.